Each and everyone. Amen. Welcome to Lighthouse Bible Baptist Church. It's our afternoon service. And we are going to continue our series of lessons, The Miracle of Christ. This is lesson four. And The Stealing of the Tempest, part number four. Open your Bible, please, to the book of Matthew, chapter 8, 23, 26. Dungan, please go. And when he was entered into a ship, his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he saith unto them, Why are ye fearful? O ye of little faith, then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great call Heavenly Father, thank you, Lord, once again for this wonderful opportunity that you have given to us. And uh, I pray, Lord, that as we worship you today and as we listen to your message, I pray that you will bless us with wisdom, enough understanding, O God, and I pray that our heart must be ready. to receive your instruction, O Lord. And I pray that you will empower me once again sa pagwali sa imong Lord, that there will be boldness and wisdom uh, sa pag-share and sa pag-deliver sa message for your glory. And uh, we pray all these things, Lord, in Jesus' name. Amen. You may take your seat, please. So, ato ipadayon ng atong lesson. Uh, nagsugod ni siya sa number one, which is salvation in this miracle ang kaluwasan ani nga miracle na ay gitudlo ang Ginoo kamayen kaluwasan because this is not only teaching about salvation of our soul but also salvation of of any situation sa atong kinabuhi nga mura tag gibagyuhan mga ug ipadayon karon sa number two, And that is service in this miracle. Service in this miracle. Unsa may makita na to anhi to encourage us sa pag uh, padayon sa pagserbisyo sa si Ginoo mga ison and how can we serve the Lord using His word that God can make miracles in our life so una ngatong makatunan diri His disciples followed Him His disciples followed Him now dili makahimo ang Ginoo og milagro sa atong kinabuhi, mga kung dili tamusunod niya. O ang pagsunod sa ginoo, kinahanglan na agyod tinuod ang imong pag-believe niya. Okay, as what He said, mga He cannot make miracle sa mga unbelieving people. It takes faith in order to let the power of God works. So his disciples followed him. In Matthew chapter eight, verse number twenty-three, balik ko And when he was entered into a ship, his disciples followed him. Ang preceding aning, ang mga verses, mga exhort. verse number twenty-two, ako lang apilon tukbasa. Walak mandiha sa ato ang screen. But Jesus said unto him, Follow me, and let the dead bury their dead. So ang pagsunod sa Ginoo mga kaigsoonan is very important nga kinahanglan makabawta nga kanabita wala na'y mas importante pa Amen. sa pag-follow. Naliman ka anak, lubong na guna. Lubong na na. Amen. Unya sa atong kuan karon because we are so attached, Filipino magunta, we are so attached to our family nga kung naay mo panaw mga kaigsuonan unya kanang lubong di kita palta ana no Di ta mapalta. Kaya kay katapusan na gunang biyahe matud pa pero kung makasabot na ka sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang pagkikita ang pagsunod sa Ginoo is the best thing you can do in your life wala na mas importante pa, wala na mas labaw pa aning buhata mga igsoon. Hasta ang paglubong sa imo ang loved ones, dili siya pwedeng mulabaw sa pagsunod sa Ginoo. Sakit kayo na oi, let the dead bury their dead. Namatya na ka, giing na ka, katong mga dead ni mo nga mga loved ones, mo nga yung nga ng mga anang namatay. Ikaw buhi maka sunod kana ko. Blunt kay ba. Di ba? Striking kayo mga kegsunan. Unya ni sa siya sa ship ni sunod ang mga disciples. Praise the Lord. They followed the Lord. So pag pagsunod na nila then makahimo ang ginog milagro sa ilang kinabuhi that is why gibadlong sa Ginoo ang win. Pero in spite of that mga igsoon, nakatilaw pa sila og little faith. Kagamay sa inyong pagtuo. Nga naman, bisa na worry mga igsoon when you follow the Lord. Dapat wala ginasya. siya. Nag man sila kay we perish. Amen. So kita kung musunod ta sa Ginoo mga igsoon, ayaw yung tuguti nga ano man, look, man, nagsunod, magkata. Di ba? Sa pagsunod karon sa ginoo, nagsunod ta sa iyang sulti, sa iyang pulong man nagsunod ta, gabuha ta, atong giube, ang iyahag, ang iyahang gisugo nato, So, sa atong pag-ube, naginay na mga bagyo, ingon na ba, naginay na mga problema, nga masugatan na to. Unya usahay mo na makapahunong makapahulong na to, makapaduda nato, makapakulba na to, mga kaigsunan, kay makita mong yun ang reaksyon sa yawa. Amen? So, na ginoo, ang ginawa, ay mong ay, mag little faith na, pag mag-worry ka. So, sayang kaya yun, isunod na unta. May ina hinog little faith. So, katong nanakay sa ship, little faith. How much more katong wa nanakay? <laughs> How much more katong nikuyog Kuyog sa lubong? nihatod di ai kewamo maging kuyog sa lubong yun. mahatod raman how much more katong nihatod sa lubong o di ba wala gitoy pagtuo oh mao na karon sa atong kinabuhi mga sunan. daghan kayo reason nga pwede natong i butang atubangan sa Ginoo nga makainguntang sa Ginoo nga Lord di sa koron ni mo, ha. Oh, tungod ani ha. Taghan ka ita. Unya kung ato gyud nang i kun gyud i scrutinize nato kanang atong gibutang sa atubangan si Ginoo, nga ato gihimong reason that we cannot follow him. Insulting ka ayo sa Ginoo nga atong giingnan. I cannot follow you, Lord, because of this. Naunsa man na, na ka-importante sa ginoo? Saya di tak anak mga igsoon kay para nato kita ramago importante diha magka problema ang kristohanon kung ang tanaw nato sa atong kagulingon we are the most important person in this world amen Sultian an taka without christ ingon ang bible you are nothing because you can do nothing ang taong nga mabuhat you are nothing Ingon na anak, mga Lima, wak kay mahimo good. So, you are good for nothing. Wala gyo, walay, walay, walay kwan, wala, accomplishment nga makaingon ta, I am a successful person. No success for a person who has no Christ in his life. Bisa kung saan pa na itong paningkamot, mga kaigsunan, it cannot satisfy you. Kung saan na itong paningkamot, It will never satisfy us, and that is why we get recognize the calamposan sa atong kinabuhi because ang we do not follow him. Wag yuta ni sunod niya in Luke chapter nine verse number twenty three. Tanaw ang the requirements. He said unto them all, "If any man will come after me," Tanaw sa iyahang sugyot ison. Let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Di sa ko lagi Lord kay daghan kay kog problema pasala na sunod ako. Kaya ang cross diri nagrepresent man og problema. Nagrepresent man eh siya kabugatun sa kinabuhi. Nagrepresent man siya og mga gipang atubang ni mo. sa ato ka kinsa may mga gipang atubang sa kinabuhi. Nakaagyo tayo mga problema, gipang atubang. So kung dili na nato, ka nagpasanon o niya musunod tas gino, mahimo na siyang rason. Muna niyo na gino, pasana na. Ayaw na yung mga rason, hindi ka kasunod. Pasana na, because if you are not going to carry that, you cannot follow me. Kaya rasun ginaw ni mo, nga di ka musunod si Gino. Muna, kung gusto ka musunod, if any man will come after me, let him deny himself. That's number one. You cannot follow the Lord with pride. You need to deny yourself. It doesn't matter who you are. It doesn't matter what achievement you have in this world. That is nothing in the sight of the Lord. Amen. Wala good. Mona sa simbahan, pantay pantay gita. Magkadako ang church, magkadagahan ang professionals. Inig abut natu sa simbahan magaigzon wag gay professional, professional dari. We are all equal in the sight of the Lord. And that is why we are going to treat each other as equal. Ayaw gil mugsugot sa imo kasing kasing lahi imo pagtagad sa tagas ug kinaadman taas ug naabot sa kinabuhi. Iksoon, naakay partiality. Dili ka fair. Dapat pantay-pantay imo -pantay pagtanaw sa imo isoon. Amen? That is denying yourself. You need to have a murag balance nga treatment then ingon sa Bible and take up his cross daily pa jud because God wanted us to follow him daily follow me ingon siya so if you cannot take up your cross maymorang siyang reason that you cannot follow Him. So, giunhan na kanya daan. Kung gusto mong musunod, pasana inyong cross. Wala siya ng utana, may cross, Pasana na. Wala siya ng utana, kay, kay bawag no? yun, so, oh, mga iso, nagintay mga mga cross, mga problema, yun sa itong kinabuhi. Pasana na na, utanawang mga kristohanan ko rin, in reality. Naron di ba't kasimba? tungon sa mga cross nga ilang gipangatubang sa kinabuhi tungon sa mga problema nga ilang gi consider nga kanang problema gyud ni problema mo na dili kasimba mga igsoon and wala nimo na buhat it it means di ka pwede mahimong follower sa Ginoo and he cannot make miracles in your life kay what man isunod Nagkatong wala ni niya sa ship. Huwag ito ka-experience, kanindot, makakaisunan niya. Gibadlong ras ginoo ang win. Experience to nga din na malimtan. Sa mga nagsakay, kita gani, na-amaze mga ganita, mga egson. Kita ay part sa na-amaze. Na-amaze, kuya, was ginoo. <laughs> Pero katong yung naka-experience din ba nga, grabe na dyan kayo, kakusog, abound, niya, Ni kalit lagkahunong kay gibadlong sa ginoo. Kanindot, ana. So, ikaw na ang feelings, mga egsyon. Katong mga naka-experience sa kuyog ni kuyog ni Kristo, sila yun mo'y kanang number one nga naka-experience sa power, sa milagro, nga gibuhat sa gino, you know, ug um, mga unforgettable moment sa ilang kinabuhi. Muna nga, mas naghag maistorya ang mga disciples kaysa dili. Muna sa, sa tanang mga believers, ang 12 apostles mo ay pinakadaghan og experiences Amen. together with the Lord and that is why sila mo daghan kay mga istorya nga makita nato so mo sa na karon di man nimo pwede itago ang imo experience with the Lord Mo bueno, na believer ka mga igsoon follower ka di lang ka ha di ka di lang ka nga ala ninduta ninduta lord salamat kayo ingon na na daghan kayong mga impossible ba nga naitabo sa imong kinabuhi so that is your experience with the lord di ba mga unforgettable na na kay moment mga igsoon nga abi nimo wa na nimo did in na ginis kung kinabuhi di pagkuman na pa Na ako itu sumpai, sumpay. O di ba kami lagro, anak? Nagtuo ka nga wala'y sulban sa imo problema niya pagkahuman. nihapsay man ang bagyo. Nag-iusahay nga, nagbagyo, naglinog pa. Iba grabe kayo ba? Grabe na yung Pero, pag-abot sa unahan, ni Kalmaman, hindi kayo mong feelings, mga kaisunan. But if you cannot recognize the working of the Lord, uh, basta hindi na ka pautruhon ng tilaw. Diba? Pasalamat na lang kay na ay record sa Bible, mga kaisunan, they marveled. Nakita nila, grabe ni si Christ. Hastang wind ni Tuonia. Nakakita sila. Amen? ang pait ani ko, kita mga Kristuanon, what na ka kita nga working na sa si Ginoo, kita may magdupa-dupa, magkaigsunan, ay, salamat, kita cukup pagi. Sulbad na gitaw na nako. Luuya ng Kristuhan una. His disciples followed Him. So when you follow the Lord, mga Ikson, that is uh, making sure sa imong kaugalingon, nga naagi pagpangalagad may tabo. Kaya ni Kuyo maka. Number two. His word was all that was needed. Panahon sa bagyo para dili mapakgang ang imong pagsunod o pagpangalagad sa Gino'o ang gikinanglan na ginato pulong sa Dios His word was all that was needed. In Matthew chapter 8, verse number 26. Matthew 8, 26, the Bible says, And he saith unto them, Why are ye fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. Iyara gibadlong mga kaisunan. Of course, nitingog ito siya. Oh, tridya. Unsa iyang giingon sa wind. O sea, aquí con serpiente. Mag stop modern at modern. Tiyali, be still. Di ba? Huwag man gisuwat gito rin. Girebuke niya. Pag-rebuke niya mga kaigsunan, great calm. Kaya nabit ang wag hangin nga ning hapak sa tubig. Great calm yun. Dimdot ka i-experience kaya nabuhi nga kagrabe sa problema niya. Pagkoman, ning kalit siya great calm. Uh, kanindot na mura ka og sakit ka iba niya pagka man ikalit lang ko ano sakit wa ra gyud na feel ang pain ba ni anak siya yes yeah. namatay na di <laughs> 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 nagnam na di ay naanad ba naanad Ang pulong sa Ginoo is very powerful mga kaigsoonan every word of God is pure mga good Proverbs 35 diri makita nato nganong saligan mga nato ang pulong sa Ginoo sa atong uh, kinabuhi mga kaigsoonan especially kung mag-atubang tag mga bagyo unos sa atong kinabuhi because here in Proverbs chapter 30 verse number 5 the bible says every word of God is pure every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Shield, mga ikson. naa ang kanang unos kusog kayo, pulong sa Ginoo, taming, para dili ka maigo, di ka maapiktuhan sa bisag unsa nga muhampak nga problema sa imong kinabuhi. So, without the word of God, igo, jo ka pirmi, Mau na daghan kay problema mo abot inig simba igu, gihapon. Mun kinang lang data ni magtuon di ay kay magbasa gitag Bible para igabot dito sa simbahan ba inig kay igo nato, to atong natay pulong itaming. Lai ina pud mog application oi. No? Imo <laughs> e magamiton batok sa pagbadlong sa Ginoo. mo na rason nga magtuon magtuon ang para nay ika ika sa mensahe ayo gamitan <laughs> that is not for kanang against the word of god amen para na sa mga unos mga bagyo problema mga atake sa yawa mga hapak sa yawa o mga sa udyong sa yawa mga igsoon gayag itiro nimo mo na mga cause o bagyo sa imong kinabuhi. Lakay shield. And our shield is the word of God according here sa Proverbs, mga ison. Amen? Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. So, diri ipakita, giyot, mga ison, nga unsa og kinsa ang pulong Di ba, wala man yung gender ang pulong? Kung may word ba? So may gender sa word. Pero diri may iso sa Proverbs chapter 30 verse number 5, o say gender sa word. Lalaki. Kay ang giingon diri he. He it refers to the Lord Jesus Christ. Amen. The word. Mga iso, unya mo na nga powerful kayo. Amen. Amen? Wala, pulong sa Ginoo nga atong gikinanglan hunong gyud ni bagyo sa atong kinabuhi. And not only that, ang kaning pulong sa Ginoo is tried and tested. In Psalms 18:30 Psalms 18:30 The Bible says as for God His way is perfect. The word of the Lord is tried o ganina, He is a shield. Karon, He is a buckler to all those that trust in Him. O imagino na ni mo, dili lang siya shield, buckler pag yun. So ibutan na to, mga kaigsunan, left and right. Ibutan na to sa right ni mo, shield, or ang sa left ni mo shield, sa right ni mo, na kay buckler. So, ng buckler, it's a little shield nga isulob sa imuhang, sa imuhang kamot. Ano, kumpleto pang kuwan ka. Kumpleto na protection. Left and right. Not only a shield but also a buckler. Ang nakanindot aning buckler mga kaigsoonan, mo ni ang pinaka pinaka kanang paspas i panagang ba. Kay ang imong kamot libre man, kay isulob man siya. Ang kaning shield magod, kuptan magod na nimo kay pwede mabugata. Pero kaning buckler isul obra man siya nya na din nga murag oblong diha banga ingon ana. Unya isul obra nimo. So imong kamot magunit og espada. o nya multi, isagang mo isagang-sagang nimo ingon ana. Mo ni say buckler ingon ana sad ang pulong sa Ginoo. You know? Then here also mga kaisunan ang tawag sa word is he. Is a buckler. He. Jesus is our defense, Amen. our protection, our buckler, our shield. Mga isoon. So, siya rin atong kikinanglan. If you do not read the Bible, nang isnab ka sa atong kinoon. Amen. Nang isnab ka. Oh, when was the last time? Except karon. When was the last time you read the Bible? Except karong adlawa. When was the last time? Mide o mag Oh, last Sunday. Papugus mag Dominggo. domingo. Osay mag di ka mo pakli? Kay mag-salig monitor? Di ba ka kasuwat di as monitor, di ba ka underline di ha mga kaigsunan? Ablihon gina ni mo imong Bible, imo ginambasahon basahon imong Bible kay diha maka maka underline og diha ka maka maka trace mga igsoon, mura kag nagmapping ba? Diha ka maka trace sa mga blessing uh, ah, na tudluan ka anang higayuna Muna, eh, mo na nabadlisan nimo. Mo nay kanang journey with the Lord when you read the Bible. Make your own journey. No, kamantay mo, wag yun. Di yun ka kitag Bible, mga kaisunan nga. Tanang binadlisan, parihas jud tatanan. Managlahi. Unya ka mga, mga notes nga ipagsuwat, unya maparehas yun tag notes tanan. Agawas lang ka ng notes nga nagikopya na ni Modias Monitor, niya mo rin sa'yo mag-isuwat, pero ang imo isuwat diha ka ng personal nga gisulti sa Ginoo nimo? Mo na mo isuwat diha. Di man naglahi gyud tawoy kung ato gyung kuno bitaw, the way God teach his children differently. Ingon anak ka powerful ang pulong sa Ginoo. Mufit fit gyud siya to any type of person. One message different approach sa, sa kinabuhi sa tao. Different effect sa naminaw. No? Bisan pag kuhan mo, igsoon mo. Managlahi yun pagdawat, mga igsoon, ingon anak kanindot mulihok, ang pulong sa ginoo sa atong kinabuhi. No? But the main goal of the Word of God is to help us understand that we may know what to do in our life as a Christian gipakapinan pagkapinan protection, shield and buckler, pagkanindot aning kinabuhiya. Number three: it costs to be a blessing. Ison, if you want to be a blessing, you need to go through a storm. There is a price before you become a blessing. Mm -hmm. Di gud pwede nga automatic na himo kang blessing. Yeah. Okay. Sa gitagaan ta si Ginoo og blessing sa kaluwasan mga igsoon unsay na itabo sa iyang kinabuhi. Oh Amen. Now, kay ba mo mo sa itabo aning higayon na. Di ba mo sila? Mutabok sila ganito sa pikas. Unsa may netabo after sila tabuk Asa pag-abot nila dito, unsa netabo. sa unsa netabo. Gipagyo usa silang storm, mga kaiksyonan, he had to cross the sea and go through the storm before naghimo siyang miracle, another miracle, pag-abot dito sa pikas. So, unsa nang amilagro matthew chapter 8 28 to 29 the bible says and when he was come to the other side into the country of gergesinus there met him two possessed with devils coming out of the tombs exceeding fierce so that no man might pass by that way Kuya, ano? Horror, no? Laliman ka kung imo imagine on, mga kaigso ng duha ka tao na possessed with devils coming out of the tombs nang gawas gikan sa lugnganan, exceeding fears isu kayo so that no man might pass by that way and behold they cried out saying Darawa, kung um, sa ilang kuha, ilang um, sulti, pagkita nila ni Christ, What have we to do with thee? Jesus, thou Son of God, mas may paning devil, mga egson, nga piting isugay kay Lucas mga tao, na kailapan ni Kristo. Ang mga Pharisees, mga eksyonan, wag nyo nila na si Kristo, Son of God. May pangyawa ni Declare pa, Yan. Grabe lang hangyo eh. Art thou come hither to torment us before the time? Di pa biya panahon. Ayaw sa mi itorment. Ayaw sa mi ilabay dito sa bottomless. Di pa panahon. Ah, ay, ay, sa ay, ay sa mi ilabay dito sa lake of fire. It's not time yet. Tanaw mo pang pa demonyo mga kaigsuonan. Ni ila pa, nahadlok pa ni Kristo. kung imo padayon ang, ang, story kay this is beside naman sa atong topic. Kung imo no ni sila ni Kristo kung kung imo may papahuaon sa lawas ba nga ilang gipuses, pantuan lang mismo mga babuhi Simple na kaya gigong sige na, lakaw. <laughs> wala na yung ritual pa. Wala na yung, wala na'y kanang daghan pa nga mga instrumento ba nga gigamit para ikuan nga ng bidita. Ano? <laughs> wala na, wala na'y gamit kami o cross pang na. <laughs> wala na. Ang yawa na mo mismo, ang ang, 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 devil na mismo mo yun ni, Nang hangyo. ayaw mi itormensa, di pa panahon so ang imo mi papahuaon pantua lang mis mga baboy yung mga baboy mga sabaan mo na mga sabaan mo na yung una mayawaan nadunggan man yan mga nice swine ba at to lang mi dito kay man yung ang baboy kung magwala masabtan ras mga tao Baboy mong gud. Simple na kayo, gingon ni Christ. Go! Oh, Kita mo sa Bible? Verse 32? Go! One word. <laughs> mga ganang mga Kristohanon, ganang mga gahig o, ganahan d'yo rin magbuot sa iyang kinabuhi. Go! Go! yuk na this is very important verse mga kaisunan coming from the devil recognizing the lord jesus as the son of god amen, amen, amen. Ha? wala pa ani nag nagbalansang sa cross mga ikon mo ni panahon na nga ang mga Pharisees, sa mga scribes wala ni Tuong nga si kristo anak sa dios in fact Gipakasa siya mga igsoon kay nganong nangangkon? Nga siya anak sa Dios. Ndi aron kani unta ilang ta ni ilan Gipaminaw ba. Pero mao lagi. Eh. Kung gusto juga ka mu-against juga, against juga, Bisa pag makita kag nindot nga mga traits sa, sa tau, kung against ka, against juga. One of the first problem you have is you Muna, hindi dili ka ka-appreciate sa mga sa mga butang kay against kadaan? daan. ka ma-enjoy mga kingsunan mo na mga Pharisees, scribes, they are already against. So bisag unsa pay makita nila sa Ginoo, against gyud sila. Makakita gyud sila og problem. So lagi sila reason not to follow because they na nadaan, built in na daan ang ilang problema. So kita, kung against kita mga kaigsonan sa buluhaton sa Gino, bisagong saa ang pagkaug hadlok. Uy, di kaangay hadlokon. Bisagong saa ang pagkaug haylo. Di saa kaangay haylohon. All you need to do is to believe. Pero bisagong saa ang pagkagtudlo. Wag game hita Ngano? Because you yourself is already against. Against na kitaan. Amen? So, they had to cross through the wind or through the storm in order to perform that great miracle, mga kaisunan. <laughs> sa itong kinabuisan, o sa uban na mga great preachers nga nangagi na, mga kaisunan, na, like Spurgeon, nalimang ka si Spurgeon, mismo ha, nakakita yun sa iya, mga, kanang mga members ba katong grabbing nga sunog nangamatay ang uban nang injured before siya nahimong great so ni agi mga storm dagan pa kayo jan bunyan jan has dagan kayo mga kuan mga kanang tragedy sa ilang kinabuhi mga kaigsoon but they never stop ni sila storm before great things happen sa ilang kinabuhi. Muna kita po sa atong kinabuhi, ayaw kahadlok ang mga mga kalisod, kana mga problema, kana mga bagyo, ay ka ay kahadlok ka na. Amen. Labi na nangalagad ka. Kunya na nangalagad ka, grabe mang unos si noon, nangalagad man ta ko. Basig na inindot nga milagro mahitabo sa unahan. Gipungan ka siyawa nga dili ka makaabot didto. Nihunog naman ni noon, balik na kay Bagyo. maghawa ta, maghawa ta kay Bagyo. Oh, dili, kahimo noon na ginoog milagro sa imong kinaboy. Dinu, di no, what, di, di ka ka-experience. So, tagahan mga ka-exon di na din, na ito at ma nanan, na but you can make your own research. Kinsa man ang mga tawahan na nga grabe og kanang panghitabo nga nindot sa ilang kinabuhi after the storm amen so ayo kahadlok ka anang storm mga ison if you are with the lord you are totally absolutely safe amen, amen? now let's close in Ephesians chapter 4 Ephesians chapter 4, verses 22 to 32. The Bible says that he put off concerning the former conversation, the old man, which is corrupt according to the deceitful lust. Mga bagyo sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Put it off. Maunin siya ang mga connection nga pwedeng magamit sa yawa para gubtun ang imong kinabuhi. Now that you are the child of God mga ikson, you need to uh you need to remove all these things kani mga connected sa imong flesh Ayaw tuguting uh, maggamit ka sa yawa mga ikson. Gunita na na handle na nga pwede kang iwiris-wiris sa kaaway In verse number 23 and be renewed in the spirit of your mind After ka nag nagput off sa imong old life or old ways be renewed. Sa verse number 24, and that ye put on the new man which after God is created in righteousness and through holiness. Nagibot ang ginag through holiness. Kinamay ka ng kintahay buutan, kintahay balaan. Dili di ay. So, naay gi pahubo, naay gi Amen? Amen. So naatay part mga igsoon para dili ta sa mga bagyo nga na, na mismo sa sud sa ato ang kinabuhi mga kaigsoonan. We need to put it off. You need to put it off and put on the new life nga gi-create sa Ginoo for us nga nahimo na tag anak sa Dios. Unsa man na siya? Dara 25. Where for? putting away lying. Speaking every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Now, so tamo mga kaisunan. If you keep lies, ikaw ragi naghatag labad sa imong kinabuhi. Daan naging unang Bible, truth will make or will set you free. If you hide things in your life, ikaw ragi yung naghatag kabug aton sa imong kinabuhi kay pirmi na malaga magbantay mga egsuon tungod sa bakak nga imong giampingan. Unya mag careful ka sa imong ipanulti kay basig muli musiwil tong imong tinaguang bakak. Unya kapoy kay dipinsa sa bakak mga kaigsuonan. Wa ito'y kumo sa musulti ka tinuod. mag muflow ra siya. Bisag, bisag kung pa ni mong sulti, bisag kung pa bali pa balibalihon pa nimo ang kamatuuran, kamatuuran git siya. Pero pag magsulti kag bakak, you need to remember the end part of your conversation. <coughs> ano sa gito akong gi ingon atong last? Basig din ni magtunong. Amen? Mabitaw na kailang bakak kung kunis-kunis so -kunis na dia sa kanang kurti wa na man di oh na na igap memory gap <laughs> memory gap karon <laughs> di na dayon kay hinumdum pwede ba na? Well, na safe ta mga kristohanon if we stay kung unsa na igingon truth stop telling a lie Are you listening? No. Ay din say pangita og kanang covering mga kaigsoonan niya. Usay uh, na pastor kinahanglan gyud ta mamaka kay makadaot man po itug ana don tinuod. Asa may verse ni mo ana. ay si Juan Pastor, kato si Abraham nga. Uh, no. Iya asawa, na sa <laughs> si ending. kasab siya sa hari. Ikaw, naghatag kag problema sa akong gingharian? Laliman kag ako ng giasawa ng imong asawa? Ganon nang imo man ang giingon nga imo igsuol Asawa man din na nimo? Di ba? Ika na lang nimo kung nisalir ba itong iapruban -ap ba ito nindot magresulta? Kauwaw Tao ka sa ginuong gikasabag na kaghari. Anong pastor gikasabag barangay kapten? Pastor gikasabag mayor. karon panahon na, gipakaubos na magod ang pastor karoon panahon na. Amen? Amen? O, kayo mo nga no, gipakaubos na ang pastor karoon panahon na. Tungod sa mga mibro na di manunod. ang mga katauhan sa Ginoo sa una, grabe ilang paglantaw sa man of God. Yeah. Makakita sila sa man of God, grabe ang ilang ang ilahang ka kalipay mga kaigsoonan. Karon ang mga tao, kita man of God, pas. Wa nay mga respeto bisan mismo sa iyang simbahan. Na, mubo na kayo pagtanaw sa mga mga kristohan nun ron sa mga pastor. Mo hapit na yun ni Mubalik ang kinu. Kaya nagkagahi man ang kasing-kasing sa mga kristohan nun. Sa una, grabe. Inigsulti mga kaigsunan, i-consider gila nila, gano'n man. Na -ga po yung problema sa unang panahon. Pero makita yun nato unsa kadidikado ang mga kristohanon, ang mga kababayanan, ang mga, ang mga, kanang mga magwawali, unsa sila ka-grabi, ang mga tao nga, kanang nangalagad sa Ginoo, unsa sila ka kagrabe, musunod. Karon nagkatapaw mga igsoon. Nagkatapaw. Mao dako na problema giatubang sa mga kasimbahanan karon. Lying is one of the poison because ang kaning bakak magod makapadiminish sa power ni mo as a servant. Kaning bakak. Hasta hasta ang pag-absent ni mo mamakak pa Stop lying. Bagyo na, mga kaisunan. You are trying to keep a storm within you mahimo na siyang tornado sa kadlaw. Lagpot yung kanang ka bakat, ng bakak, mga ison. On sa ipatangtang si Gino, ikon sa verse number 26, anger. Be angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath. You need to learn how to control your anger. Amen? Ha? Okay na, masuko ta. Kay, ano, lisod kaayo kay ba ang Ginoo mga kaigsoonan nga kung lagot na kay kanya di ko ni pagawas posible ka mukirig labi na naay mga problema sa heart amen mao na sila nasod na ay mga kwan sila nga usod ra ka kan mamuak ra ka diha mamunal ka nag tagaan kag batuta ni kun pamunal diha sa asa mubayad ka ba Nay uban ka palit kag plato. Ni komon la la na bay dito. Yeah, imong i, isinggit ang kanang imong kalagot ba para lang makarelease ka niya yeah, pagkuman great calm para nila na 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 ang kalibutan pero kita we just need the word of god Amen. Di na kinanglan na mga buak, mga igsoon. But if we dwell in anger, mawag yun Magkuan magka, labinag ka nang naka-experience ka na. Nga ka nang murag, muhuot ba imong, imong dugan, muhuot niya, kinanglan ka mo, mu, mo pagawas power. Muna <laughs> <laughs> mo <laughs> <laughs> the way you want to release para mo gaan ang imong kasing-kasing. Pero ang wala na na sabti, all we need is the word. Amen. Be angry, okay lang, pero ayaw pagka ayaw tuguti nga makasala ka sa imong kasuko. Pasabot, do not put it into action. Na, nasuko na ka, ayaw ay action, ayaw i action. <gasps> Suko lang. But do not sin, do not commit sin with your anger. Be angry and sin not. Unya, gipunan. Ayaw padugaya. dugaya. kay not put into action your anger should be kuan ba? Sa kuan pa, padung na siya mo bagyo pero napapasra siya. Huwag siya kagawas. Huwag ka landfall. Ano pa mas siya makaguba? God, inig mo landfall na. Ano pa siya? Pag, -pag mo, mutugdo na ganin na imong kasuko, huwag na. Di pa ka maka create og damage pero napapasra ra siya. himura LPA. <laughs> Wala na himong storm. Ni minus ang kusog. Ni minus ni kalma. Wala gyud siya na put into action. So, ang ikaduha nga giingon, let not the sun go down upon your wrath ay tuguting magdugay na. The more nga magdugay ang bagyo, magkakusog siya. Labi na mag-abot si susunod nga bagyo na po. Kinagay mga bagyo sa'y dugaya mo gawas, no? No, balita sa una nga, wala pa yun ni gawas si bagyo ko, nakalimot ko sa nga ato niya, nagmusood na ang, ang sunod nga bagyo kung mag-abot ni sila. Mag-fellowship unya sila diyan <laughs> sa... Ano? <laughs> Mag-fellowship sila, mag-abot man sa usa ka nasod. Perting luuyas nasod. Amen? Muna ayog tuguti mga igsoon nga ang imong anger, imong patasun. Kaya nga naman, napabiya sunod. Masigna na na maglagot na pong kabala. lain <laughs> na po mag-abot na imong kalagot. Kung naglagot pa ko, niyo pa kong hirap, tanda na, pun, niyo kong kalagot? O tanawa na. So, ay padugaya. Kung niya, pagkahuman, na, imo na itong na, napapas na ito, niya, naglagot na po ka, ay, kayo, punita kay na nakalimot na magkaato, ato. Ano yung pong maghinumduman? na, nahunong naman ito. Muna, sakit na ito, usahay. We love to remember problems. <laughs> Ginahan kita mo hinumdum mga problema. Ayaw na kumaksak ta taana, mga igsoon. All right? 27. Neither give place to the devil. Ayaw tagay lugar ang yawa gyud. Amen. Do not give place. Ayaw tagay ang yawa og space in your life. Mana kung asa ka weak, do not put yourself there. Hello? Oh, no, sa may imuhang kwan, sa may imo problem before you got saved, avoid. Amen? Ha? Avoid. Ay, tagayag lugar. Pero kana kuan kay ka, saputon kay ka, ay, padula ng tao makasaput. Anaon na lang na ito. Pag-istorya. Kung asa ka week, palayo. We know that nobody could change anybody but God. Ginoo ra makaluwas. But God gave us standards. Nga pwede itudlo sa matag usa mga kaigsoonan, pwede ipakita mo na mga pastors mo establish tag standard ang mga ang mga husbands, ang mga mga papa mo establish og standard sa panimalay kay kita man ang mga pare sa atong panimalay so establish ta og standard but nobody could change anybody kita gid mismo moy mangunay mga kegsonan og put off and put on Amen. i cannot put off anything from my son di mag-away na lang may mapasakitan na lang siya wag di nako pwede hubuon ang iyang karaan nga pagkatao. Siya gid mismo ang uhukas ana, Amen. Lord, I will surrender this to you. Unya i put off niya ang new man. That is our individual responsibility. Amen. Amen. Ako ang mahimo ra gid nako sa inyo is to warn you, rebuke you, but I cannot change you. Di ko kausab ninyo Amen. Mo na mi grabe si pastor de oh, di yun, ang mga membro kay di pa mo ganahan mausab Di gyud ako na kaya usbon mo oi. Eh. Way kay gibuhat sa Ginoo nimo mo. unless ikaw willing ka mausab, mausab ka. Pero hangtod nga di makita sa Ginoo sa imuha kasing kasing ang pagtuo nga makausab ang Ginoo nimo di gyud ka mausab igsoon. Amen. Amen? na nga ang yawa moay nakalugar og ayo sa imong kinabuhi. Unsa may imong buhaton? Gubon ka. Muna, ayaw pagtagayig lugar ang yawa sa imong kinabuhi. But put the word of God in your life so that the word of God will be the one to control you. Amen. Oh 28. Let him that stole steal no more. But rather let him labor working with his hands the thing which is good that he may have to give to him that needed. sa may explanation ani. Katung mga anad ka iyong mga wat ayaw na. Ayaw na. But rather, ingon ang Bible, but rather let him labor for others. Na kayong gisulti sa Bible, working with your hands. Working with his hands, the thing which is good, dili na pagpangawat. That he, there are reason, that he may have to give to him that needed. So Christians, if you want to work, work for others. Yo, pastor, akong need. Giuna, kas pag pagisgot. kita mga Kristuhan, Lord, we are commanded to labor for the needs of other people. But what about our need? Balikan nato ang sinugdanan sa verse. Hunong nagpangawat. Sabi-sabot, iuli ang tights para buuag kang panalangin. na'y ay para imo. Ayaw panginabuhi sa imong abot kay kanang imong abot para na sa nangilanglan labor for others libog ta na pastor libog ta kay kung di ta mo lihog di ta mabuhi igson kung dili i bless sa si Ginoo imong lihok mo na bunga sa si imong hinaguan kuwang ra na nimo ni i supply sa imong panginanglan. Amen. But kung iuli nimo, muhunong kag panulis sa Ginoo, God will bless you. Ang imong panginahanglan covered. Sobra-sobra mga kaigsoonan sa imong panginahanglan ang niabot sa imong atubangan. Then that's the moment, mga kaigsoon, that's the time that you can share your blessing to others. Pero di ka muhunong og panulis, magsikag hago para ragyod sa imong kaugalingon. So, wakan niwa ni mo na tuman working with your hand no? para ma-meet ni mo ang need sa uban. Hello? O, nanabaho ka, for example. So, ikay naghago para ipakaon ni mo sa imong silingan. Okay na mo, na? Okay ba mo ana? Nga kugi magka, kay amung silingan, di gutom. Dili oy, di na mo oy nasa imong utok. Nasa imong utok kay gutom imong tiyan. You are laboring for yourself. Mo na trend mga igsoon sa mga believers. Kay mo na naangko na to sa so, wapat na luwas. Karon nga naluwas na tabali na isalig sa Ginoo ang imong tiyan Unya ang imong paghago, mga kaigsunan, dedicated to those who are in need. Naghago ka para buwahan na ay manginanglan, ready ka. So para may tabo na ay nagpanulis. Kaya mo may gisulti, permero. Let him that stole steal no more. Unyak, semi-colon, ay colon dayon, colon. But rather... But rather, let him labor, working with his hands. No? Ang, ang reason mo inindot kayo paminahon, the thing which is good, that he may have to give to him that needed. It. it. is our duty, mga kaisunan, partners sa atong ng manabang yuta. ta? Pero dili ka makaabot ana nga point nga manabang ka kung ang imong abot kuwang ra sa imuha. Because you are cursed kay nanulis ka. mona hunong na mga kaigsoonan anang mini or sayop nga pangunahuna. That is the old way. Ang old way is manrabaho ta para sa atong need. Unya sa atong abot mga kaigsoonan atuon tanan. Huwag niya tayo sharean. Are you listening? Pero sa dihang nahimo na kang anak sa Gino, ang tanan ni mong abot na iya sa Gino, ayaw tulisa ang Gino, iuli na sa Gino. Stop stealing! Stop robbery sa imong kinabuhi. Stop. But rather, allow God to bless you so that you can, you can be a blessing to others. Verse number 29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but rather which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. O mo yung makakreate o bagyo sa imong kinabuhi, mga kaigsunan. Because you can hurt the feelings of others. Amen? Kaya namang inig-badlong na to, bantayan na to atong mga words na mamadlong ta sa atong anak ato pag ikam bugo ka tanga ka kay buot apil ba na apil ba na mga igsoon mamadlong ganita ayog ayog iig atong way labot sa iyang kinabuhi unsay giingon sa bible pag mamadlong ta mga way way corrupt nga mo proceed out of your mouth pero unsa man which is good Amen. unsa may unsa may purpose unsa may gamit sa words nga imong buhian edifying that it may minister grace unto the hearers mo na kita nga gamiton sa Ginoo nga mamadlong ta direct atong pagpamadlong dapat with grace Kung without grace, unsa may unsa may kona disgrace. Wa may grace. Mora instead nga ma, mahimo siyang maulian, makarealize mo create storm. Masuko naman siya. Paglain naman siya. Mora praktiso na sa church mga kaigsoonan na mag-careful ta sa atong pagpamadlong. Amen? Let us not stand in the church like a Pharisee. Ngayon, ni pamadlong na ito, murag yun makakumit o mistake. Amen? May pastor ka, gipawali ka sa ginoo. Hala, ibulal diha, tanang batok sa sala, mga igsoon. Why problema? Ganoon man, pagwali na ganit, that is God's word. Maog na siya. Ihatag yun na mga kaigsunan. But when we are together as fellowshipping like that, yan nakakita nga lain na si Piat, ayaw ka ng nga imong imo gigamit mga kaigsunan. Imo na siya gigitagdad o gayo. Amen? Kaya mo ka na mag -rescue? Ing ana gyud ang kanang atong buhaton nga kanabang na disgrasya ba na disgrasya pang, kadugo na mga kaigsoonan yo kon man imo pag kutikutihon ano man ito, ka katanga ba imo lingkod lingkod ikaw imo pa ka saban o imo nang iras ngadto sa kuan hospital di ba ang imo ding tawag kag doktor ambulansya di ba ingon ana dili mo kuti-kuti yun. -kuti, ano man yung tao nga? Ano nang hitabo man mo? E, e, Sugod si istorya. Ano sa ano nga, usa. Unyag mo, okay, okay na. Pwede na to istoryahan, itong imong problema. Yan, hilom lagi kayo mo. Ano man mo? Grabe mo, mamadlong, no? Grabe mo mo istorya no. Dagan kay mo bound diha kutsilyo no. Unsa ka ninja? Kada witik, arui, Ayaw mo ana kay gibadlong man nas Ginoo. No corrupt communication. Pasabot ka ng mga hurting words. That is corrupt kay ang allow sa Ginoo nga atong gamiton is word that give grace minister grace to the hearers Pwede na siya badlungon sa iyang sayop mga kaigsoonan pero with grace season with salt not in salt Amen ba? Diba? Muna, atong bantayan atong mga words, mga kaysunan, it should be edifying. Makabuild, dili, makadestroy. Muna, edifying. It should build, not to destroy. Verse 30, And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Ngano mag-grieve man siya? Kay Sharp, kay Kamanunti wala siya kalihok sa imong kinabuhi. Siya may mag-grieve mga kaigsunan if your words are not edifying. Amen. Kaya ang gusto magod sa Holy Spirit, God, nga makamove siya, makawork siya ba? So makawork na siya kung ang imong intention is to build your brother. To destroy, di siya, oh, siya labot. Grieve not the Holy Spirit. When you say bad words to your brother, he is grieved grieve him not. Ayaw pa suba ang balag espiritu sa imo kasing kasing. Grieve not the Holy Spirit. That is very important, mga ikon. Amen. So words that may will not uh, will not edify uh, one another. Maguol ang balag espiritu ana. Amen. Para kita mag magcareful careful kita when we when we look or when we uh, try to kana bitong abi sa ibutan nato kamo mga teachers o oh, nagpractice biya mo ani Sunday school teachers unsay um, comment kana mga comment ba it should not be really a comment it should edify do not hurt one another Amen. Kaya ato ibutang ba? According to what the Bible says, Galatians 6.1, Ikaw na sad mo ay sunod nga kunis-kunison sa tubangan. Unsa may bati o ni mo. Mami, ito na ang, ang golden rule. Ayaw buhata sa uban. Ang dili nimo gusto, buhaton nila sa imo. Ito yung mo. Para careful ta sa atong words, mga ison Kaya na ay masubo. Grieve not the Holy Spirit in your heart. 31. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. No. Kaya ka aning 29 o 30. Ala. O gibadlong na ka 31. Naglagot ka kay naigo ka. O ayaw na. Gibadlong ka ay kalagot. Ay kalagot. Ay mong kasuko. Amen. So Bitterness. Exit, hubuan na. Wrath, anger, clamor, even speaking, be put away from you with all malice. Unya unsa ipuli? Paslong unsa ipuli? And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, hath forgiven you. mga kaisuman kung di ju ka kabugong kay mauna gyud na imuhang uh, bitong style sa pagpamadlong for example ingon na remember who you are also nga gi gipasaylo ka sa Ginoo amen that he is so kind to you understanding you Accepting you. Receiving you into His family. So kitang tanan, bunga, tanak, mga isuon. Kung ako naatay di mauyunan sa itong mga kaisuonan, baliki sa imong kaugalingon. Gidawat ba ka sa ginoo sa iyang pamilya? Why can't you accept your brothers also? Bisag-unsa pa siya. So tiyan tamo mga kaisunan, dagang kay mga kristohan struggling. Struggling sa pag usab sa iyang kinabuhi. If we are not going to help them, asa sila mangita o help. Kung kita mismo nga naasa so, di ka mao, musabot nila. Asa man sila napita, makakita o pagsabot. Nila, hindi atang strength. Murang uban, struggling yun sila. But not to the point that we are going to surrender the standard. Do not compromise. But, ayaw sa gamiti po doon mga foul ng mga pamaagi. Ang 32, may ato practice mga igsoon. Amen? But not to the extent nga imong i-compromise ang truth. Okay ba? Tender-hearted pa. Sige, kuyugan ka, brad. Asa magkaroon magpabadlong, brad? Kuyugan ta ka. Okay. We need to be kind to one another. Imo na imo na gi balik gi ang standard. Amen. Imo siyang badlungon nga nicely ba but not to the extent nga kuyugan nimo siya. Nga uyunan nimo siya sa iyang gibuhat. Amen. No, oh, pero dili na ato silang pakauwawan mga igsoon sa ilang sayo. Dako kay na siya mao na siya ang gibadlong sa verse number 31. Mo mo create na siya bagyo. Mo na giingon ni Kristo ba? Kinsa wala sa ninyo moy muuna og hapak. May muuna og bato. Aning bayhana. Oh. way sa nato. May una mo dagmal sa iksuon nato nga nanga sipiat. Kinsa way sipyat nato? Pare asa na sipyat. Mao <laughs> na nga kalma lang, kalma lang ta. All right? So, be kind to one another. Pasabot na na, be kind to one another, kaya parehas rata mga produkto sa pagpasailo. Parehas ratang masinay panon. Parehas ratang kulang-kulang mga kaigsunan. Parihas rata nga produkto sa pagpasailo sa Ginoo. Mauna nga it costs to be a blessing yun ang pinaka grabe nga uh, cost ani is ang pagbadlong sa imong kaugalingon. Before ka mahimong blessing, kumbatiha sa na imong kaugalingon mga kaisunan. Ayaw kumbatiha ang laing tao. Amen? So we also have to go through the storms of life before we can be a blessing to others. Natay atong kaugalingong storm, mga kaigsunan. Monig Gutan sa Ephesians chapter 4 ikay mo kumbati ani sa imong kaugalingon. Di ko ka mahimong blessing. You are trying to become a blessing. You are trying to control other people's heart and life. Mga Iksyon, ikaw mo yung nag-create yung problem na yun noon. Do not control people. But, teach them. Show to them. O, yun, malup malupig, panimong pastor yun noon. Kung mo-control ta. Di ba? Ang pastor gani, dili pwede mo kontrol. Igora mo mo challenge, mo encourage. Na? Kani gani, this is a kuan kana a noble thing to push which is the ministry, the work of the Lord mga kaisunan, mang rescue tag kabataan. Na? Pwede mangani, ausaw ano hindi indi ka mo, kuan Brad, unsa magi problema nato Brad? Nga lang, magi kamu sunod Pero wa na ko nag-ibuhat, eh. wag kita mag sa usag ato sa inyong balay. Eh. So, problema ni mo, Brad, nga nung di madyog lang, sabaan kay ko diri pulpit. Kaya maorgin niya ako ang kuwan diri, lugar, mga egzohan, nga paybawon ka. Amen. After that, maghuwat na diri, ighawa na ko diri, maghuwat na ko kinsay Then let's work together. Kaya ang ane ni is, Kailangan na believe ka so that God can make miracles in your life. Amen? But this is the venue para mapush na ko ang kabubuton sa Gino. Amen? Muna yung mga nga, Pastor, gano'n di man ka mo kuhan dito? Lisod ka ipush na nga nito? Lisod ka ipush na nga nito? So if you believe that God can make miracles in our life, you come. Pastor, let's work together, Pastor. Doon ako. Amen? Let's do something, Pastor. We can do better, greater, together. Dili kay mag Let's work together. Amen? So, the stealing of the, of the tempest, number four, mga ison. Service in the miracle, service in this miracle. Nakita na to una ato gisgutan they followed him His disciples followed him Ika Ang gikinahanglan nagyo is his word His word was all that was needed Mo sa ato gikinahanglan karon pulong ras Gino And number 3 to become a blessing it cost to be a blessing. Dili, lalim, dili, basta basta. Para kang panalangin, You need to defeat yourself first. Mauna i pinaka grabbing a cost. Amen. Ayok tu guting ay imong ka ogalingon. Diri, lahi imuhang imuhang kanang appearance, pero in ekawa ni mo diri, lahi pungka. Diri, agrika sa pastor, igabot sa gawas, disagrika. Oh, double standard. Di ba? That is being a traitor. Traitor. I-agree ka, pero pag-abot dito, babagday ka. So, ayaw, ayo, ayaw, ayaw ganyan na, okay? You are creating your own storm sa imong kagalingong kinaboy. Kaya ba mo kaysa una maigo, ana Ikaw mismo. You cannot have peace in your life. wag ka why why kalinaw walay, walay satisfaction sa si imong kinabuhi you can never see that god is working in your life until i surrender nimo imong kinabuhi sa si Ginoo amen so noted na na mga igsoon nga ang Ginoo mo pahunong og bagyo stop creating kay ikaw may hampakon si gino, sa Ginoo sa iyang pulong kay ikaw man ang, ang, bagyo ikaw man, ikaw man ang Eye of the storm. <laughs> Say one like, nag so good, ba. Say one like, nag so good. Nyi ika mo, pirmi meigo, kay naaman yung eye of the storm. Ang iyang irreview ang storm man. So, do not let that eye of the storm na na animo? to yung isg sa Ephesians chapter 4. Trabahu ato. Kay mo mga mga eye of the storm. Amen. Are you listening? so do not let the eye of the storm be with you la na la no every head bow every eye close. heavenly father we thank you lord for this wonderful time that you have given us today thank you lord for the rebukes nga mo nadawat ka noon. lord wagay ipiktoni sa mong kinabuhi kung dili na mo dawaton ang mga pagbatlong. Help us to be humble. Help us, Lord, to accept uh, sa imong mga na And help us, Lord, ga mahimong willing para mausab ang among kinabuhi, Lord. And I pray and commit to you, your people, their God, not to harden their heart, but to accept changes in their life. Thank you, Lord, for this opportunity to come before you sa invitation, sa altar call bless your people dear God to come with a real intent nga pagpasalamat ni mo Lord sa pagbadlong and uh, on ka para sa kausaman sa kinabuhi. salamat Lord nining opportunity may you bless your people dear God and bless the altar for your people in Jesus name